Hi mga kakiat! Maayong adlaw sa inyong tanan ug hinaot lang nga naa mo sa maayong panlawas no. Labi na sa ato ang mga OFW, isa na pud ko ana no sa muta karon nga Ramadan. Guy Ginoo ko, grabe ka kapoy. O kila unta og kapoy kayo no, bahala na basta importante na ay hadiya, di ba? Agwantang kakapoy para sa pamilya no, basta na ay hadiya. So ang ato ding video karon magluto ta og Arabic food, biryani chicken. So nag-slice ako og mga lamas no. So kuan di ay akong ibutang sa description box ang mga ingredients niya ana. So palihog lang ko og like and comment and subscribe. Paki-click sa notification bell para updated mo sa ako ang mga video. Kung wala mo lingaw, kung giginahan mo sa ako ang video, so paki-comment ug paki-like na lang no ug subscribe no. Maora bitaw na o na bayad. So enjoy mo sa akong paglantaw sa ako ang video ug amping mo tanan. Maayong adlaw sa inyo ang tanan.